Hello mga kaidol. So garay-haray ta diri. No, garay-haray ta diri sa akong top down. So naata sa top down. Garay-haray ta. Hapit na mo gabi mga kaidol. So paibalo sa tanan mga pizza 2 pizza 3 ko magparapol sa kuan sa kining top sharer pizza 2 or pizza 3 inana. Kita na nako diri gipanglista na nako tong mga kusog mang share. Ipanglista na nako to. Grabe man yer. Kusog kay sila mang share. So padung kapunon, kagabion singot-singot kita gamay kay grabe inita ganina mga kaidol, grabe ka init yun. Nagkuhan mi ganina nagayo mi og washing machine, no nya init kayo ganinang udto, grabe inita bisag alas 3 na init kay gihapon, alas 4 perti inita gihapon. Uy, namas kong likod si Binsoy. Binsoy? Soy. Binsoy. Soy. Katla na si Binsoy. Takda na si Binsoy. So muna to mga kaidol. Nag-relax ko dire kay grabe, murag naluya jud ko. Ako man ang nag-drive sa top down mga kaidol, kini nga top down ako nag-drive. So haray-haray ko. Bawa sa kuan ba? Bawa sa laylay sa bukton. Paano lang. Uy, timanin nyo akong istorya ha. Pizza 2, pizza 3 nara dia. Di ako magbunot-bunot. So good luck kanyang tanan. Basta kusog mong share, dool gina sa luwag. Ano lang na siya. So bye bye and good luck.